bahala ka mo. Bahala ka magproblema. Basta hindi mo kunan nga tanan. Okay guys! So ang atong pamurot-buot, papasayawon ta Kapitan Creston Bangali, naging papatiskan, Mr. Ben Ruhan.
Mayada pa kitiri na ibibilin nga usa, pero nag-request ni Kapitan nga si Iski, sayaw sa kadaman. Okay, galaw-galaw guys! Para na ini sa iyo nga tanan. Sa sistema ni kay manghihian na yung play. Oo. Ma-exit na yan, banda kay mayada sila emergency reducer.